Magluto na sad mi. Magluto mig piyo o kanang takang. Kanang murag kasag sa sapa. Asang sugang. Sugang. Ya, ipay na tag. Ay pagsigi. Hindi ko na gater pang. Ibang. Diba? Dire na dapat ang gamay. Ya. Kan dorong. Ini mo pa. Ini ka pa. Ay. Na. Karon, dire sugang. Asang kahoy. Kahoy. Kadagko. Bangus. Kadagko ani oy. Katong para bugla para sugnon. Kay magluto eh. Makabungo na yung pinuka. Yate. Sa kaling. Guys. Hospital sa padong na ito niluto. Lighter! Asang lighter! Halinga! Dali Dali Ibsig ngisi. Karon, gahaling na. Asa ka? Inlang ko matingaw, mao ni kaha permian lutuan. Perting takulinga. Mantika. Kuha. Ako ni bobong mantika. Idaplin. Karon. Asang lamas. Atong mo init. Luwag asang luwag. Luwag. Dili ka. Karon atong mainit. Siga isan. Nawa juga ini tao noy. Wah, datang. Karon, pagod ang lamas. Asang piyo. Tuwa ta. Ay sus, Ginoo ko antipaka man eh. Katungunon. Di ka antipaka unod. Yate. Lunod. Wa na tuwik. Hoy. Ito sa kakon. Wow! Yan le. Atong papuahon ato sa akong mantika lamas. Weh, di nga. Karon. Pagod na. Asang tubig. Patay. Ginuang man eh. Isunog kaboy. Itunol dire. Kabo. Tuwata. Yati ani oy. Di man din ibutang ang tubig. Panghunaw ra ko. Ay tani kalaki. Ay atay oy. Tubig. Wala. Karon asang lube. Yate lube dili lukay. Lube buwang. Yate na. Dili tibuko gata kaya ko
Isa ba wari pagdali kay napagod gata ko ah. Gapag ni nga tawhana oy gataan. Kupusa. Wa man ni kupusa daan oy. Ala, ayo gigon. Da. Amre. Dali napagod na. Karon ba na ibubo? Bobo, ibobo. Kung ginoo ko ano, kinagasapal ano. Anak na lang. Kahumot. Yummy! Kahumot. Kine. Atong babukalo, nasa nga sino bitsin? Asa nga sino bitsin? Bagdali. Gabi na. Dali. Karon, ako ng timplan. Ating di mo dipatimpla di mo gawas. May resag sudan ni ay. Lagumag sa bawas tinunuan ay. Sao na pagod naman god. Kalama. Yummy! Napagod yun yung upan. Karon, luto na. Itong tilawan. Alam mo na. Lami, ay. We, di nga. Yummy! Okay, ikaw ni pa ako. Karon, pagwagan ako kay mga ahon ta. Auna ninyo dua, bakit mga ahon ta? Sama sapal mo na. Ay, ganon! Huwag ganon! Ay sus! Ginoo ko! Antipak ka man eh! Katong unod!